Asa kung lakay mo kasama lang nila sa ako. Oh no. Pangasuunon. Kaya ingon siya nga, magminyo na ko numi. Wa pa ko niya hagda. Di ko maminyo ang mga panahon na. Nindot ni kay ako'y agad sa babae. Kaya ako kapang kaminyo o nasag ko. Daras sila ay nagtapok. Takumpar basamahan. Basta inahan. Pero nindot na. Kay makaliwat ko og kapre. Pamilyang kapre ni sila. Bak, nindutak. Pero kapre ang ginikanan ng amahan. Ang inahan. Ang anak. Sana all. Reham na ko. Duwende. Duwende nga. Pero guwapa. Sa guwapa si Dudong Tugso. Oh no. Diha na ipasig garbo na ko. Sa akong wa maimhi nga amahan o ginahan. Asam. Asam rong asawa. Sana all. Kapre. Kung pagkabing na tagbaw na ka. Tanong mo anak nito. Tagbaw nga kuwang manggani. Sa mga anak-anak nito. Oh no. Text. Busy. Kamatay day. Nay, uyab jud. Ang atong anak day. Ang dadunggan o silingan. Makingminyo ko nun ito tong tugsok. Saba ka. Ang atong kaliwat day. Si Wala Tutong? na mga liwat og tiyanak. Ang atong kadugo. Puros kapre. Si Totong tugso ka tong mobo. Katong mabo, katong putot, murag aliwas. Ay, murag tiyanak. Sus. Katong putot kaya di masilbi. Ato na to ni anak. Jen! Usa na akong balitaan nimo ha? Usa na isbaan ni Papa. Oh, no. Pawid. Ada ko masan tao. Ikaw, makingminyo kasi. Tutong tugsok. Wala dai. Sana. ano si problema diha pa? Tanawa na imong manghod. Kanang mga buwanga mo, wala mo yung mga pake. Ano mga bados? Oh no. Usa wala pake. Si Sana Tutong all. tugsok makingminyo. Ay, kuri mana, kami resipit atas. Ano mga tawa? Ano mga problema ang kanang kadakong lawas ni mo? Mangita kag support, naarami sa imong kiliran, oh. Kung gusto ka magsat-sat ta deres. Usarap tayo sa ilong niya pa. Yung isbradi na ko. Tangtangas ng kumpo. Murag tambutsos darko. Ayaw po na noy. Sudah. Asa man sa tong. Paabuta lang kay padung na kuno siya. Padung na siya. Totong! So, ano sa din ako? Oh, gaputo Totong! lagi parehan ako. Tong! Asa namang mga sawas kumanghod ron? Asa naman? Ara pa. Sana all. Paano yung mga asawa ko nun? Oh no. Ang atong dugo na dili na rin ang ganit daw nga. Ano si Totong? Sus, ko. Kapotat! Di, asa may imo, Ayaw sa may anak kay papa ra ni na. Sana all. Ikunsa mo imo dahil chen. Ako ng papa. Ano ni papa ni mo? Oh. Ipailay mo ni mong padus. Oh, mao ni mong papa, ipailay mi. Oh, Kung kuya. saan mo? Kuya. Ya, kung kuya. Sana all. Kanang dayon na tong atong kasabutan doy. Pangutan na si papa, si mama, akong kuya. Kana, pangatan na sa amin. Sabot mong gud nga. Mao ni among kinabanguran. Pag sure, magminyo, may kay magayon sa noy. Panoy. Mang pamahina sa mo sa kung istorya ba? Patiran karon, papangigon karon. Unya ra pa istorya sa ko. Labay ko mo ba? Istorya ka sa. Sige. Di ba nagsabot mo ta? Magminyo ta ingon mo ka nga. Pangasawaan ako, ikaw ang galing na nagad Ako na nagad nila. Pangasawa kay karon nga. Unsa mo nakaon chin? Unya mo babag mi. Nay mababag mi. Mubabag mi doy. Mubabag. Dili babag mi nga mubabag kay. Unsa ka kanila nya? Sana all. Pinangga mo ka ako ni Hindi ko ninyo babara. Ay, pinagdati ka day, pero pag abot na niya day, abot lang. Malipay ka nga hinganan ka dili o mangtas na Mama! Baba! Anak! Tayo, gulit eh! Okay mga katugsok, may hapon di kaninyo no nya. Yan taro special guest day sa ton channel. Hangyo sila nga magpatabang sa ilang channel kay mao pa say pagsugod nila. Usa ra gyapon sila ka vlogger taga Toledo City. Unya ato suportahan ang ilang channel mga katugsok kay walay mawa na to kung ato silang suportahan kay kini puro sa komedya sad ang amo ang kita dia kaninyo. Ipailain yung channel down. Yes, una sa tanan, ako dahil si Dong Binsoy, taga Toledo. So, nanginawad ko, ngayon ako suportahan, kauban ni Totong Tugsok, Alimog, Koy Chinchin, o Ginambings. O labas sa tan si Ako ang pangalan kay si Ricky Mabale pero akong page kay Dong Picto niya YouTube channel pero kung magbuhat Dong Picto gyapon na ay gyud sa subscribe para mo. Dong Picto o Dong Binsoy, amo ang duha.
Ano kanina siya mo na siya pinaka-lig-ons dito. Kana! Si Ganahan mo na! Ako ilong. Oh, kana! Okay, mga katsugtog daghan kay salamat kanino sa mga followers ug subscribers. Labi na gyud sa mga dyan mga Mix TV 3 Bakak. Yes. Kang alim ko 3 Bakak. Ingon mga ka-Chinchins Vlog o Cambems Vlogs. Daghan kay salamat kanino ang inyong kayo pabilin kamo tan-aw sa mga ano kayo mo kalimot sa pagpislit sa bell icon para kumpleto mo sa mga videos ug tanang mga kabuang. Thank you. God bless kaniyong tugso.